Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo kurasin. O pagka makalilisang usab sa mahitabo kanimo Bethsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo pa dito sa Tiro o sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao dito o nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob o bisting sapo o nagbulibod o abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy paunya sa Tiro o sa Sidon kay kaninyo. Og mahitungod kanimo Kapernaum, buot mong itubuy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod kahinoon ngadto sa impyerno. Unya mingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako, og ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, og ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kining pasidaan ni Jesus nga igsuon dili ra ni para sa taga Kurasin sa Bethsaida o sa Kapernaum. Para gid ni natong tanan. Kanabang ang gustos Ginoo nga kun makasinati gani tag mga grasya, milagro man or unsa diha natural na kalampusan, ato gyung isipon na kini pasidaan sa Ginoo nga naa siya, nga siya maayo, nga siya naghatag natog mga maayong butang. Nga kay naghatag magmaayong butang, ang ato sang response ngadto niya kinahanglan sad maayo. Ha, prayer ko ninyo mga bana o asawa, ug maghimo mog maayo. Di man gyud maglisod man gyud mog dawat basta ang imong kauban sa kinabuhi maghimog dautan. Ikaw nagtinarong, siya magbinuang, bugat kay naay. Muna ang Ginoo na siya'y warning na kamong nakadawat og mga grasya, labi na gyud mga milagro, niya dili lang gyapon magbuhat og maayo, sige lang gyapon pakasala, adi gyud ko maluoy ninyo. Niya ningong pag siya diri, pagka makalilisang, terrible, severe, ang mahitabo sa mga tao nga siging dawat o grasya unya dili gyud maghinulsol sa mga sala. Kumusta man moro na pamoy sala wa na. Nga sige man mo simba din hiwa pagidi ay kuan wa pagidi ay muhunong. Ang nakaapa nato imbis mo repent, mo justify, mo defend, ato naman Hinoong ingnon musabot ra ng Ginoo oy kay sige gugug simba. Anay na ingon ako 20 na katuig silang gatipon kay pulos mga minyo. Niya pagingulan ako padir sige mamig simba di lang ni mga lawat musabot sa tingin Ginoo padir oy kay nagbinuotan man mi pero wa gyud sila magbuwag tipon lang yapon sila mas like kasal. Ana nako di na musabot ang Ginoo. Niingon pa gani siya, mas grabe pa Hinoon ang silot o niya ninyo. Eh, kamo din hebe, musta man? Nayuban mo, hangyo. Padir, blisingi ko kay Mute ko o board exam. Kinsa man imong kuyog. Yan siya, ako ding, ako imo ning bana. Siya di, padir, kanang galibin pa meron. Nako, niya, mangayo ka, gracias Ginoo, aron mo pasar sa board exam.
Nya kamu galibin mo, di ka ba uo? Mangayo ka o kana ganing grasya para malampos ka. Nya ang imong kinabuhi, gispend ni mo sa yawa. Kalain sa di mo manulti pa di roya, anak ako. Di ba, ako lang nang gisulti. Ay, nangayo man ka sa Ginoo o grasya. O nya, ang imong, ang inyong kahimtang, gapuyo man mo, supak mo na sa Ginoo. Nya, nganong imo man ang padayonon? Ang samday maing buhaton pader, naku mayon ta mahagbong ka. Isa ayaw sad pader, aksyon na siya hilak. Nya akong giingnan, nindot yun, ikaw Brad, nanginan to na akong laki. Holding hands ra bagid sila kay sweet kay bana ibog sad nun ko gamay ato man holding hands nya ingon ako ikaw ayaw ni dadas impierno pagbuwag mo puyo ayaw na mo pag sigig close close o nya wa na sad nang sexual activity nya humandayon liho ka inyong kasal mo pasar man o ma failure liho ka ang inyong kasal aron na kun mo pasar inigdawat ninyo sa grasya nga ni pasar sa board exam, nindot na sa inyong kahimtang. Ano ba? Kanang ipahaom-haom ba? Ayaw na unya-unya. Ayaw na na ka ng mga buda-buda diha, ka ng mga unsa pa na diha, mga hikay-hikay. Ang importante, madawat ninyo ang sakramento. Maunay gitawag mga igsoon o paningkamot sa pagbiya sa sala. Kini si San Jeronimo, akong gibasa-basa sa Google, nindot kay karon, kaya mga santos, ba pwede na ito basahon lang kinabuhi dias Google, di na ito kinahalang mo adto pas library, gawas o maghimog itang extensive nga study. Pero kana mga basic ba nga background, na-impress ko, kay kanide si San Jerome, palauyab sa day kay niya. Nga dili pag yun palauyab, natong batanon pa siya, baga study pa siya sa philosophy, theology, bright kay niya. Ni-engage siya ang mga sexual activities. Kaya mo may uso sa una. Karon uso pa ba na karon? Oh, nisamoto yan. So mo na uso sa una. Ni-engage po siya. Pero sa sige niyang study, labi na sa theology, nakaingon siya, na-guilty siya ang maayo. So aron makabiya siya ato, giilisa niya og lain na activity. Kung sa mayang activity, sige siya bisita, kaya dito siya sa Roma, sige siya bisita aning mga, kanibang mga lubong sa mga martyrs ba? Muatugi siya nga tuslaong, kanang wanay ka, hayag ko no nga muabot. Anabitang, kaysa una, open mo na ilang mga lubnganan, wabi yan ay electricity. Musuot siya nga tuslaong, iyang kilid, mga lubong, mga bukog, ana, adto siya dito na malandong, o nakaingon siya, mao naman tingali ni ang kangit-ngit sa impyerno. Di ko gusto mo atong impirno eh. Motong sige na siya basa sa Bible niya, basa sa Lives of the Saints, hangtod yod na na-inlove na kay siya sa Ginoo o gibiyaan niya ang iyang daotan na mga buhat. Murabag iyang reparisyon o ni paggamit siya sa Ginoo, ang iyang lawas gipagamit niya sa Ginoo, ang iyang abilidad gipagamit niya sa Ginoo, gigamit siya sa Ginoo hangtod nga na himo siyang the only theologian nga naka-translate sa atong Bible ngadto sa kaning gitawag og standard language sa simbahan nga mao ang Latin. Ug gikan diha mibaha ang laing translation mas nasabta nagyog maayo ang atong balaang kasulatan nga karon daghan na kay naglalis ana. Mga buangon na sila, nung lalis na sila. Sala ba yan ang panaglalis, no? Amay lang ang tao ka ng gitawag dialogue. Ang kanag yung mag-ininsultuhay na, wanay ayo. Ang uban pa hapit na lang magpinatyanay, tungod lang ang usa ka pulong sa Biblia. Marag nga, binuang na yun ba? Dili na nakinaiya sa tao nga nagsunod sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan din hinga si Hub, daghan kay siya gisulti ngadto sa Ginoo tungod sa mga kasakit nga iyang naagian. Insya pagkatarong nako nganong nahitabo man eh. Daghan kay siya nagreklamo. Pero ang Ginoo ni remind niya, daghan itong pangutana. Insya nakapasubang na bakas adlaw, nakapugong bakas gabii, nakahibaw bakaghain ang pinoyanan sa kahayag ug sa kangitngit.
Nakahibaw ba kag pilay gidak-on sa kalibutan? Nakahibaw ba kas mga tuburan sa tubig dito ilawom sa aning dagat? Gipahinungduman siya maayo nga kita di ay kining tanan nga atong gidawat. Gasigi lang tagdawat pero wa gid tay binuhat. Pangguba Hinoon, kusog kita mangguba. Ginagmay og dinagko, gub-on gid nato. Karon nangaguba ng atong mga kalasangan, ang atong kunong ozone layer, ang atong ang kaning atong hangin. Di natakahanggap kaayo og labas nga hangin dinhi ani mga sentro-sentro. Nabisan gyud atong mga bukid-bukid kay naa man sa mga pigiri, kana ba mga backyard pigiri, di ra ba gyud atimanon porting baho asakit kay atong ilong. Bisan pa duol sa kapilya, butangan pa gyud anang mga baboy nga wa ra ba gyud klarong kuan kaning pag atiman sa paglimpyo o sa mga baho. Ano ba yan na? Ang polluted na atong tubig diha sa ilawang siyuta. Polluted na. Di natakainom. Ano mga puso? Higanas puso? Igo na lang ligo. Inaigligo. Pag yun mo manimaho, pag yun ka. Nga atong iprasis. Lain na sanang distraction sa minerals, water minerals, minerals nga ikinahanglan sa atong lawas. Nangadaot na ta. Nga naman, tungod kay wa ta mag-amping sa gihatag sa Ginoo, wa ganita kapasalamat. Kamu nakapasalamat mo ron nga nakabati pa mo sa akong tingog. O gayaw-yaw mo nga taas kaya kong humili. Kanabang pagpasalamat, bisan na lang pagpasalamat. Nga once nga makapasalamat ka, nga gidawat na nimo gikas Ginoo, tan-aon day nato, nihaom pabatas Ginoo. Atong hinulsulan atong mga sala. Pagkaamgog yun ni Job, na wa gidi ay siya'y kapuslanan kunway Ginoo, niingon siya, daghan na kay ko gisulti, Lord, di na ko musulti. Kanabang maminaw na lang ko nimo o musunod nimo kaysa magsigig reklamo. Kusog itang mo reklamo kung di natakabao kay mulakaw sa hagdanan, sakit ng tuhod. Pero nakapasalamat ba kasod sa pila katuig na nagpahimos ka ng imong tuhod? Magreklamo na ta nga nangapangag na ta, lisod na kaikao na pagigatawil-tawil dihang ipon. Magsige na kagkuan. Nakapasalamat ba ka itong una nga bisag mga kubals inasal na gahi kayong imo lang ubobon kuto-kuto lang agi? Nakapasalamat ka ito? Ana? Pasalamat. Nagsigi kag reklamos Ginoo intaw ayuha intaw ning akong papa nga 80 anyos nga makalakaw unta nigbalik. Ang atong gihangyo makalakaw unta balik, pero nakapasalamat baka atong 79 years nga wa gyud maparalyze ang imong papa, nagsigi trabaho, nakapasalamat baka ato nya karon nga na 80 na nag wheelchair na ang imong gyapong hangyo ayuha intaw Ginoo ayuha intaw. Yabag ka diha, pasalamat oy. Ako na, sige kong hangyos Ginoo, mahurot unta ni kahalin ang slap. O niya, karoon, gamay ra kay kahalin, gahapon, 44 ray halin sa dopes. Ana. Pero nakapasalamat ba ko atong minilyon nga niso din hi nga, nakapatukod na ning atong renovation din hi, nakapatukod sa kapilinya o guban pa, nakatabang sa ubang parokya nga niabot na arog hapit 120 million nga mga donations. Nakapasalamat ba ko? Magsigira diyo kong focus. Ano? Nga nung 44 man slot na halin sa dupes. Di ko eh. Kaya huwag ka mo sa, huwag nakapasalamat saan mo, mupalit raman yun mo. Pero di mo magpasalamat, sige lang saan mo ingon nga, ah, manabitaw kong palit. Ano? Ah, buangon ka. Kung mao na mingon sa Ginoo, manabitaw tikatagae, di na tikatagaan. Di ba? Sige ka, inom anang tubig. Ikaw, ugma, di na di ka mo inom. Manabita kag inom karon, ugma, kuhaan na tikag tubig. Kung manabita kag ginhawa karon, ugma, di na tikapaginhawaon. Ana din Ginoo di ay. Hoy, tubag. Auna, samtang napay baligyang slat, palit. Kaysa kuhaan o niya kaniana. O sana kapaagi sa pagpasalamat mo na si St. Jerome, samtang naapay mahimo ang iyang unahuna, sige gisyag himo sa mga butang na gustos Ginoo. Mauna nga nakahimo siyag translation,
dipaigo nga na-translate niya, very, wangyod, kanang, sana, almost 100% ba? Nga nindot kay pagka-translate ang Bible, nga nasabta na siya, gahimo pagit siya komentaris sa tanang versikulo sa Bible, gikan sa Old Testament, hangtod sa New Testament, hangtod na matay siya. Iyag yung gi-spent ang tanan. Wa siya maingon, manabit akong translate, kadako na na akong nabuhat, kapuyon pa yung kunin mo, nagsigig, pamalandong anang na ang kada versikulo. Tanawan na ninyo kanang Jerome Commentaris. Kada, hapit yun kada versikulo, iyang itagaan o translation. Kamo, nag-translate mo. Bisag usa lang ka libro, pananglitan, kanang gibutang ni, suway ninyo translate ha, sa inyong kinabuhi, assignment ni, Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Assignment na ninyo. Ugma, ug makatranslate mo ana sa inyong kinabuhi, labi na gyud si Buano nga pinulungan. Ana naman sanay si Buano. Kana bang paghatag og komentary ba, paghatag og pamalandong sa matag bersikulo ana. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Ang makahimo ana og komentary or pamalandong ugma or bisag butang ta lang Domingo. Kana langit siguro mo ana. Sige na sa doko-doko sa assignment ay translate na lang dapat dito ay ikaw na lahi mong pamalandong na usahay sige lang tang paminaw puno na kita muawas unsa may maayong buhaton ipaambit buhata aron mahurot para kun ang imong energy sige lang ligid-ligid diha tapulan kay kastanan sige lang ligid-ligid unsa may tabo sa imong lawas mudako og maayo hangtod masakit ka. Pero gamita, idagan, itrabaho, ana, di ba ini kataod-taoran, kao na sa gagmayo, trabaho na sa ada, ana, makuan, balansig yun. Di ba? Muna ka mo siging simba, siging dawat anang swildo, siging dawat anang ginansya, hindi yun mo palit og slat. Kanang, unsa man na inyo, patubuon, para unsa man, para sunugon kas impirno, matod pa diri ni Kristo, ikaw Kapernaum, imong gipatubo ang imong kaugalingon hangtod musangko kas langit, ibanlod hinoon ka ngadto sa impyerno. Nindog tan.